ugma pa man ta ni mga igsoon apan kaya pa lagi ni March 24, 2022. Manda pa lagi ni mga igsoon. Hinahinay lang ta ato tas Cordoba aron nga makahatag ko ninyo og update sa Cordoba side sa CCLEX. As promised mga igsoon, gahapon atong gi-upload ang atong episode 1, ang Cebu side sa Cebu Cordova Link Expressway. Karong adlaw ato na pong ihatag ninyo ang episode 2, mao ang whole causeway gikan ngadto sa Precast Yard padung gyud sa Pilipog.
matag semana mga igsoon, kausa na lang ta mohatag og full update or bahinon na to sa duha ka video, pinaagi sa part 1 ug part 2 Cebu ug Cordova, aron na makahigayon pud ta sa mga uban klaseng content. I hope nalipay mo sa update nato karong adlaw. Make peace, not war.